pag naa kita diri sa Kalasangan, digid malikayan nga daghan gid kayong lamok mga idol. So naghimo di tag kalayo diring dapita kay wala man tay dala nga bisag unsa, wala tay posporo, walay lighter. So dili na nato uso nga magdala. Gipakita na ko ni nga video sa inyo. Ako pong ipahinumdum sa uban nga sa unang panahon wa gyud dala-dala sa mga bisag unsa, posporo or lighter. So diri ra gihimo, diri ra gid maghimo sa kawayan no. Kining tanan ako gining natun-an gikan pa sa akong lolo hangtod sa akong papa. Ug kani gidala na ko ni nga tradisyon pahinumdum sa tanan nga kung wala gid kay lighter o posporo nga dala, pwede ra kamo himo ni ani nga sama ni ani kay kini gid siya paghimo sa kalayo. Mo gining tradisyon sa unang panahon gini siya nga diri kita nabuhi ug diri nagmugna ang kalayo. Dili gid uso sa una nga may posporo lighter ug kini lang sa atong gipakita sa inyo kay diri man gid gunahasa sa pagbuhat aning kalayo pinaagi sa kawayan no. Kay daghan man gid kayong lamok diha mga idol karon kay nakahimo man tag kalayo dili na gid talamukon ani na naman tay kalayo no. Nakabuhat gitag kalayo diha danang dapita gyud Kalasangan gyud nandiyang dapita daghan kayo lamok puno na gid sa paag sa lamok pero managa na ni siya ug makabaho na gid siya sa aso. Grabe na gid nga aso makita niyo sa video, grabe na nga aso mga idol nakabuhat gitag kalayo. So ato pa gid na ang gipakita sa inyo gid kung makita niyo sa video. Grabe na gid siya kay ka nagsiga na siya. So niani ang pamaagi sa pagbuhat sa kalayo mga idol, diri ra magbuhat sa kawayan ug kini sa diya ug beginners pagkadani digi ka basta-basta makahimo aning niani sama ni ani kay kani sa paghimo sa kalayo inantigo gini siya kung unsaon paghimo sa kalayo no. Bali ang tanan kusog nimo ma-apply nimo siya sa pagkiskis sa kawayan para lang nga makamugna og kalayo. Niana ang paghimo sa kalayo mga idol sa kawayan, hinahinay sa kudugayan, makakuan gid siya moinit ug mag-create din siya og kalayo no. Ato na din ang giwiris-wiris dia kay daghan gid kay lamok na to na dia mga idol. So diara tama na tong video. So kung bag-o pa ka sa akong channel, ayaw kalimot og subscribe mga idol kay maora gid na ang among paglaom nga ganado gid kayo pagbuhat og content sama ni ani sa pagbuhat sa kalayo. So maora to, salamat.